As di ka bukong tubong ka masakay ka jeep mo na pamatakan. Hindi na ko pagban kay ba? Kung ba na riban? Ay, mauba? Oh, yes. Dapat ka. Hindi ko dapat. Maka-upload lang. Sa ganahan maginanis mo. Ay, taxi. Kaya ko sa rito. Dapat mo ka. Ano may dapat kayo nagpariban na? Magbuot ka. Di ko muna kabot. Ano ka nabuot pero ayun pag-istorbo Wag ka ng na buhok sa Wag ka na to bot. Kinibuyagan ako. Sura ko. Ikaw. Ay, kung saan din yan ako? Ang imong buhok samot man kay Aris akong now. Okay ka lang? Okay na sab ko. Nagpariban man kay ako sa nagpa-derma imong now. Ay, kabot sa kong now. Awa man ba kay feeling man ka? Ikay feeling. Maghinilas ka. Uy, ikay bakilas. Check Ikay yung feeling. now. Kung lami batag now. Ay, di lamig now. Karte! Pagtaki sunod ha! Pagtaki sa sunod. Mabanggaan ka sa kanay. Iwa ka. Kung ka-afford ka magpariban sang imo nga buhok, dala pa derma ang imong guya. Nan, kag na-trigger si ante, wala na kabalos. Gen sunod kag nagpanaog, gen yaw-yaw ang jogila. Gani partido pipi pongkok plus star pamate. Wala labot ang nagapariban, nga nagasinopla da, nga puro man ang kaspa. Kung ara ka na sa pampubliko nga salakyan, dapat mangin sensitibo kita, nuga ininta, nuga inarte. Ano gusto mo, tampa? Inyo kid paminsaron nga nagpariband man lang kamo, wala man nagwapa. Feeling ka pa, ilang taon na yaw-yawan ka, wala ka balos, nanginit ka pa. Gani subong, amo na itong punto por punto, subong aga. Una nga punto. Sa mga babae nga nagasakay sa pampubliko nga salakyan, himosa ang inyo nga buhok. Kung hindi pwede pong son kay bag o riban, captain ninyo, hindi ka daw ipakaon ninyo, ipapamahaw ninyo sa inyo tupad nga nagapungko. Aga pa ang mga tao, wala pa inakapamahaw, tapos pa-breakfastan ninyo sang buhok. May pa-dessert pa ka mga kaspa kag kuto. Nano? Kaduha nga punto. Kung ara sa publiko, dapat nakamas para kung hambalan ka buhok mo lang. Hindi kayo wala ka na mas, feeling ka pang alinga nga ka, tilang tawa na soyaan pating itsura ni mo ya. Nabalaan pag isang tanan nga wala labot, laway ka na pamatasan, laway ka patsura. Katatlo, kung ginhambalan ka parte sa imo nga buhok, kay nakaistorbo ka, nakaperwisyo ka, pangayo pasensya, pungsa, kapti, wala doon problema. Pero, do ikaw piyang mga kig nga alinga nga ka. Tilang tawana, kay ginyaw-yaw ka man, kung nahuyan ka pa. Kay kung nagpariband ka, may kwarta ka, kung di tani pating imong batasan, imo ginpalimpyuhan. Galit sa nakakilala sa iyang bala siya. Ako na bahala magpaderma, kay pa-foot scrub kung iyang guya.